Wayong hapon kaninyong tanan. Karong adlaw atong nga gipasidunggan ang duha ka mga apostoles sa ato nga Ginoo, mao sila si San Felipe ug Santiago. So ilang kinabuhi nahimo gayong maayong panig-ingnan diya sa ato usab nga Kristohanong kinabuhi, ug kini nagpahinumdom usab kanato sa atong importanteng papel isip mga binunyagan. Si Santiago, siya anak ni Alfeo, igsuon ni Tadeo. Dili ni ang Santiago nga igsuon ni Juan nga anak ni Zebedeo. Sa kinabuhi ni Santiago, siya giila nga usa sa mga leaders sa Jerusalem kaniadto nga gitahod pag-ayo ni San Pablo. Ug siya nahimong obispo sa Jerusalem. Ug gituan nga siya mao ang nagsulat sa basahon gikan ni Santiago. Samtang si Felipe, kung ato nga mabantayan, ang iyang kinabuhi aktibo kaayo diha sa Ebanghelyo ni San Juan. Muna siya ang nagdala ni Kristo ngadto kang Nathanael. Siya usab ang apostol ni Kristo nga nahimong kabahin sa pagpakaon sa 5,000 ka mga tao. O siya nahimong instrumento sa tinguha sa mga Grego nga gusto makakita ni Kristo. Uni ining ebanghelyo karon sumala ni San Juan, siya biingon, Ginoo ipakita kanamo ang amahan ug igo na kanamo. Kung atong pamanandungan ang duha ka mga apostoles, sila mga simple uyanong mga tao. Adunay mga kahuyangon ug kakulangon sa ila usab nga kinabuhi. Aduna usab sila mga gikahadlukan sa ilang kinabuhi sama kaninyo ug kanako. Pero sila mitubag sa tawag sa Dios o bihatag sa ilang kaugalingon hangtod sa ila gayud nga kamatayon. Manaon saman ang dugo nga ilang gipatulo tungod kay sila nahigugma sa Ginoo. Nagpakamatay sila kini nahimong importanteng binhi sa pagtuo nga maoy nagkabig sa mga tao kaniadto aron mahimong mga Kristiyanos. Manang ang kinabuhi sa mga apostoles, sila gayud ang nagdugtong sa ato nga pagtuo sa ato usab nga Ginoo. So unsa man ang deposito ni maong pagtuon nga gisalig ni Kristo ngadto sa mga apostoles, kini atong nadawat ni ining ato usab nga simbahan. Manan ni ining kapistahan, kini nagdapit kanato sa mga pagtulunan ug kapangalagkaran sa apostolik kanhon nga simbahan. Mana sa kinabuhi sa mga apostoles, sila adunay importante gayud nga papel. Gipadala sa atong Ginoong Kristo aron mapadayon ang iya nga misyon dinhi sa kalibutan, ang pagluwas sa katawhan sa Dios. Wala ang pulong nga apostoles gikan sa Gregong pinulungan apostol, which means the one who is sent. So ang gipadala, muna kita makaingon usab kung kinsa man ang una nga apostol, mahitabo nga si Kristo kay siya man ang gipadala sa amahan aron sa pagsangyaw sa iyang gingharian dinhi niini nga kalibutan. Ug iya usab nga gipadala ang 12 ka mga apostoles aron sa pagsangyaw sa maayong balita o pagtubos sa kinabuhi natong mga tao. Muna sa ato sa mga kinabuhi,
Wala man tuod kitay direkta nga kasinatian sa nabanhaw nga Ginoo. O dili man tuod kita ingon direktang gipadala sa Ginoo. Apan sa ato nga pagkabinunyagan, kita usab gidapit diha sa mao nga apostolikanhon nga mison. Manaunsa man ang gihimo sa mga apostoles ni ining ato nga simbahan sa pagpadayon nila sa makaluwas nun nga buhat ni Kristo. Mausab ang ato nga mison, isip kita mga binunyagan, nga nakadawat sa mong pagtuo sa ato nga Ginoo. Muna ni ining atong pagtuo nga gihuptan, kini mo'y magdasig kanato diya sa ato usab nga pagbuhat, labi na sa pakiglambigit sa misyon ni Kristo. Busa taliwala sa unsaman ang kalisod, mga hulga, mga dagkong problema nga masinati nato sa atong pagpangalagad ni ining maong gingharian sa Dios o sa ato nga simbahan. Magpabilin kita nga magmaligon sa atong pagtuo sa Ginoo o pinaagi sa dako natong gugma sa Ginoo. Andam unta kita nga muhatag sa atong kaugalingon hangtod sa atong kamatayon.